Labi na kay paka kay niyo. Asa ka si Berto karon no? Kay mo balos pa ko ato ba kay wa pa ko kabalos. Dagan may kay labag akong likod. Gitiran-tiran ko niya katong ni Agi. Magpakita lang to makabalos man jud ko kay kusog kay niya akong lutang. Dagan ba kay kog bala oh? Di jud ni kahurot sa iyang lawas ba? Diri man jud tumuadto karon si Berto kay Martis man karon. Karon, pangitawon ako tong bata karon kay tira-tira na pud ako to. Pak! Sus! Wa ba dyan na igo alindanaw bay? Sayang, makakuha na ako kalindanaw bay! Ang gwapo ane! Wato ko dito sunahan, kay daghan kito dito aba! An awal lagi bay, perting dagana dire, kini! Ha! Na! Waman kay igo bay, muhiwi ramang bala! Tarungon sana ko na bay! Naunsa na po gani ba? Nahiwi naman po! Ay! Wala na nataro ang guma, bantog hiwi og tira! Hikta na nina ko bay, kay para mo straight na nagtira ba? Ay! Naadyo diri si Berto bay! Wadyo na ko nagkamali! Karon lang ka! Naara na ka diri ha! Balaan sana ako ni Vic, itiran-tiran na puti ka! Paas na siguro bay! Straight na siguro yung tira! Kang kabata ka, makabalos na yung kunin mo, kaya na ako'y paka kay nangalutang! Tirhan ko na yung likod ni mo, be! Agay! Kisa ba itong nanira bay? Sakita ito! Inalag ito ni Puto! Bang! Bang! Sapul lagi! Da, sakit no! Di lagi ka kumbiyansaan ni, kay sakit kay ni makaigo ni ako lutang! Bahin ko dito sa pikas, be, para dili ko niya mahalata na diri ko sige tira! Sakit ato! Kisa ka tabal! Basta na ka, magkitaan ka! Labag ang likod, oy! Hirahan na po na ako, be! Iuplog pa dyan, bay! Makitaan lang dyan ka ron! Bang! Naara na ka dra! Uplog dyan ka ron! Naara kay lutang nga! Ikaw na sige panira! Karon! Bangsan di ka, be! Agay! Sakitan na! Bang! Headshot! Headshot lang kita ka! Sakit yan kay kung naong nga! Karon ka! Makabalos ko ni mo! Agay! Sakit ka na mo! Pusa! Bang! Ingani ka pa! Wala akong lutang, bay! Sakit no! Gara na ka! Basag ka ko! Kag mapilin po niya akong pintig! Lolo! Dagan! Sige! Dagan sunay! Mapsan! Ikaw! Huwag kong kabalo sa mo ha! Gukot ba! Dali! Kagira ta dire! Sige! Dyan kay Mapsan! Saka labag! Yun ay mong likod! Gukot! Diri ko pa sa lipod, bay! Karon ka! Nana ko'y kataguan! Ikaw yun akong birabirahan karon kay wakay kataguan diha! Asa man to ba? Nawala man! Uy, wait! Nana ko diri ni tagor ako! Agay! Nara na ka diri ka! Bang! Sakit kayo no! Karon ka! Nara na ka diri